Si George man to, oh. Tawagon ni Vicky akong pasayawon. Akong pasayawon ni mga ka-George, ha. George. Halika ko, George. Oh. Oh, unsa man? Unsa? Ha? Isog man? Magsayaw ko? Oo. Gosh! Magsayaw bitaw ko? Oo, lagi. Sure ka? Yung nag-oo? Sige. Tagaan na mong nindot nga sayaw, ah. Sure bitaw na, magsayaw ko. Dugaya ka sa butoy. Unsa ang sayawan, be? But the rivers are where we sat down. Yeah, we will. Oh, umanong sayaw, George, ah. Nagipatanaw na Pitla mga George. sa yung mga followers. Ayaw dyan pag ginawa ang George. Kana? Ayaw ula-ula yun. Sayaw yun. Di ka magkaresulta na. Di ka masayaw. Oh, George, di ba? Sayaw yan, oh. Sige, George, ah. Bye-bye.